Hello mga ka-ideya! Palihog kog like sa mong FB page ug subscribe sa mong YouTube channel para sa mga dugang na mga videos. Daghang salamat! Nasayud ba ka sa mga responsibilidad ug sa sweldo sa usa ka Bise Presidente? Ang Bise Presidente o VP maoy mopuli sa Presidente kung siya masakit, mo-resign o matangtang sa katungdanan. Pananglitan. Si GMA nga nahimong Bise Presidente ni Erap, nahimong Presidente sa dihang napalagpot si Erap niadtong tuig 2001. Ang sweldo sa VP kay naa sa salary grade 32 na nagkantidad og 353 hangtod 374,000 kada bulan sa tuig 2022. Bise Presidente kay giisip nga ikaduhang labing taas na posisyon sa gobyerno. Pero, wa siya laing mandato gawas sa pagkahimong spare tire sa Presidente. Mahimong hatagan sa Presidente ang VP o posisyon sa iyang gabinete o mangulo sa usa ka departamento o ahensya sa executive branch. Busa, mas maayo gayud nga ang Presidente o Bise Presidente magkaalyado o magkasinabtanay. Pananglitan. Si Elpidio Quirino mo'y VP sa panahon ni Presidente Rojas ug nagsilbi isip Secretary of Foreign Affairs. Sa laing bahin, si VP Lenny dili kaalyado ni Presidente Duterte, mao nga wala siya hatagi og taas nga posisyon. Bisan og wala nay laing mandato, sigon sa desisyon sa Kongreso, aduna gihapoy budget ang Office of the Vice President aron mahimo ang mga programang gustong ipatuman ini. Ikaw, aduna ba kay ideya nga gusto nimo i-flex para sa VP? Imong ideya, i-flex na! Kaya kanang kapag-uhan kay nagsugod sa usa ka ideya. Bisita ang ideapage.com.